Ngapon. Ay isa ma'am. Ikaw si Kuan ma'am, si Walfi de la Cuadra? Ma'am, naibulak diri gipa-deliver sa barangay, para sa barangay daw ni ma'am ba? Oo. Gipa-deliver niya, ikaw daw sa ang mo receive. Tapos ikaw daw ang pabayron. Para doon sa barangay. Sa barangay ma'am, lupon kas barangay? Oo. Oh, sa imuha man di-address good diri. Nya pa. Ako babayron. Oo. Kay kwarta. Kay ikaw man daw maghatag ani sa barangay daw. Diri gipa-deliver sa imuha. Kay ikaw na lang daw mo under sa barangay. Ay, ako kwarta. Kung sa man ni karon ma'am na mo may giingon good diri good. Na ikaw daw ang mo receive daw ani. Nya ma'am, saan man ni ma'am? Diri mo di-address ko do. Walfi de la Cuadra. Ano ka? Yung saan na? Magsaysay Purok 3 ma'am no? Purok 2. Ay, Purok 2 di diri. Balik lang namo ni dito sa barangay. Koron sa ba? Ay, kaya man ko ibayad ko nga kwarta ano, ako mo receive. Mao kada lang pud na. So, aton lang picturean lang kanamo dito sa sakyanan. Nampud mi kuan ba na nagid mi diri karon sa imuha. Ana na lang. Ay, sa man yung problema, may mo kuan ni. Ay na problema ma'am. Kaya ato lang ni picturean lang kanamo. Ano ako may giadisan. Tama lang pud ba. Tara ma'am, picturean lang kanamo dito. Maligayang bati sa'yo. Happy birthday. Dula ma'am. Ma'am, sorry mama. Yan. Happy birthday, ma'am. Ma'am, happy birthday. Nati ka, ma'am. Ma'am, gisugo rami ma'am ha sa imong pagumangkon nimo. Ang nagsugo ato na atikon daw ka. Oh, lali man kag ako'y paabrihon yung Maloy ko si ma'am ba kay hinay nakikagtingo ganina, nagkatawa na lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Apo. So, ma'am, na sila yung mga message sa imuha. So, ana sila, ma'am, oh. Happy birthday, auntie. Wish na ko nga unta tagaan pa ka ni Lord og daghang birthday. Unta naami sa imong tapad ron aron ma-celebrate nato together ang imong birthday. Wala na ko kahinumdom kano sa atong last nga birthday nimo nga naa ako, pero sagdi lang, auntie. Maluoy ang Ginoo maka-celebrate ra ko nimo sa imong birthday. Salamat, auntie, sa imong pag-atiman namo kadtong gagmay pa mi. Sorry kaayo kung wala mi sa imong duol karon. Thankful pud ko kay bisag daghan tag kahiubos sa usag-usa na ara gihapon ka anda mo sabot nako. Always remember, you are in my heart forever. Amping diha, auntie. Hope to see you soon. Ang imong buutan nga pag-umangkon. GE. So, mga tiyahang message sa imuha, ma'am. So, alin ma'am, tapat mong lola mo? Sige na. Tapat lang si mong lola. So, sa may birthday wish ni mo sa imong lola? Happy birthday ni. Salamat po kaayo sa tanan. Tapos, I pray for good health. Masking lisod kayong panahon, wish gihapon na ko sa imo ang happiness. Ug unta, tagaan pa jud ka ni Lord og taas nga panahon para makauban namo. Love you. Okay. Happy birthday na Ninang Waling. Una-una, salamat sa ato ang buhi ng Ginoo nga gitagaan ta og taas-taas nga kinabuhi, taas nga mga tuig nga niabot, nga manghinaot ko nga daghan pa jud unta nga mamahimong to, mahimong nga daghang tuig nga moabot sa kinabuhi. Nga akong iampo nga ang Ginoo kanunay mga guide sa imuha, so sa imuhang mga pag-umangkon, bisan pa man sa ato ang gisagubang karon nga naatay mga gamay nga trahedya nga trial sa kinabuhi nga ato ang gisagubang karon nga naa imuhang bana nga nasa ano nasipiton ato iampo lang gyud nga unta nga kapon siya sa Ginoo nga tagaan siya og kayuhan sa ihang gihambin karon nga balatian. So magampo ta nga kanunay nga ang Ginoo gid magagayad nato sa kanunay nga mientras nga napata sa buhi ta ni kalibutan. So ang Ginoo ra gyud nasayod kung unsa man iyahang gikuat sa tuwa. So kana lang og happy birthday. Asa na to birthday. Okay. So, ikaw ma'am, sa may message ni mo sa imong pag-umangkon? Sa imong mga apo? Salamat sa akong mga pagkumangkon. Jinibig og si Nir. Ingon man sab kang rin niya. Mahal kayo nga ko. Salamat kauban si Marmar. Sayang mga ginikaran si Buy og si Rosalie nga wala gyud magpabaya pud sa kuha. Kanunay jud pud sila nagkuan sa kuha. Ingon man kang Alan, salamat pud nga pag-ayuda niya kanunay sa kuha. Sa makapagkaroon og kunya. Nga madali na pud nako makontak sila. Silang mga pamilya sa kaside nako ug sa side pud ni Bibi. Mao na ang dali na pagpadangpan. Salamat sa tanan. Kining surprise nga kuan. Salamat jud tanan. Salamat. Nya ka na lang? Okay, happy birthday!